kami. Maglalaro kami. Yung mukha siya, may ano? Premium. Ako muna. Ay, ako rin tayo. Premium. Play. Premium. Play. Hala, ang dami naman yan. Wala na eh. Yan na. Yeah. Oh my gosh, Yeah. na-shoot. Yeah, 1, 2, 3, and go! Yeah. Muntik na. Muntik na guys. Malapit na siya na. Yeah. Ang lakas ng... Allah. Yeah. Saan lang? Lola. Uy. Agi. Hindi na. Sige. Allah, gawa na. Oh, yeah! Kana. Naku! Parang hindi ako makaka-15. Ako sunod. Allah, gawa na. Balik na kayo. Awas naman. Hoy, balikay. Allah, malasag. Ding! Okay. Happy, pero wala. Joan. Kontag mo lang dyan. Wala. Mahamag sa ikaw. Wala. Ako nasad ka. Kaya. Itarong mayor. Nadaan mo ka siya dito. Sige. Allah. Allah, nag- Oh! Yes! Sige lang ako. Ang Ikaw, lakas balik ko. ko. Sige. Nga. Sige. Yes! Play na. Wala ray, anak ay delivery na dapat anak kay dukol magkayo. Sige. Sige. Nana ba? Bawas pa. Okay. Okay. Sige na. Okay. Ah. Alam mo. Ano sa sila? Okay. Okay. Ah. Allah. Ako nasad. Saan sa tayo? Ayoko ano. Nagbukoy ka naman, naghamastik ko. Hello guys. Tawagan natin sa call. Di ba? Laro kami. Hello guys. Sharo. Lakon, meron tayong 10,000! Bibigyan ng 10,000 kung mananalo. Ang ganda nun. Okay guys, malapit na kami maglalaro. Maglalaro na kami guys. 5-3 minutes. Ano yung set ko lo? Please give me 2K. Ako muna una.